Fan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Comporte mucho. Maayong adlaw mga ka-travelers, kung nata sa mga gawas o maayong buntag, mayong unto, mayong hapon no. Sa kalain-lain nga mga nasod sa mga OFW, sa tanan nga mga travelers, mayong adlaw kanyang tanan. Nata diri mga ka-travelers, atong isgutan nato ning kanang unsay pamaagi pa sa mga welding, unsay mga advice sa mga uban, unsay mga idea. Ato tong istoryahon ako ni si Tanimutosang, mo gini ang veterano gid, pinakakuyaw gini siya nga mga welding, kay nagsugod ni siya og mga 17 years old pa siya, bata pa siya, batanon pa siya. Tungtod nga ni abot na siya og tigulang 50 years na daw ang iyang pagsoldador, pag-welding. So mga itag mga information dito para makakuha ta og mga idea nga mahatag nato sa uban ug sa inyo nga mga bag-o nga mga mo-apply din sa Japan. O atong paningkamutan nga maistorya ginato siya kay usay busy magud kay ni siya, pero tungod sa ako best friend man mi, why problema na siya. Atong isgutan kung unsa ang mga idea, unsay buhaton, at least good gapon nga makakuha tag idea saya niya. Ako ipasabot sa inyo nga muna ang ato ang isgutan nga unsay mga ikahatag sa mga or ikasudyot niya ba atong isgutan mga ka-travelers niya. O sorry kay sa kuang kamera mga travelers, kay kinigod ako ang cellphone murag sige ni siya kahulog mga ka-travelers ba, bundak kana niya. Sorry kayo sa kuang video nga lubog na kayo ron sa, basta importante lang yun nga muhatag ko sa inyo og information nga labaw sa tanan nga samtang okay pa ni siya ato sa ning famous land. Muna kamo mga travelers, kung gusto mo mag-vlog, dilihat lang ang cellphone nga pangit, basta importante nga mapuslan. Walay problema mga ka-travelers. Ipakita na ko sa inyo mga ka-travelers kini ako ang cellphone mga ka-travelers no. Muna ang sitwasyon travelers, pero walay problema mga ka-travelers. Natakaron sa CR mga ka-travelers no. Buwa kayo mga ka-travelers, pero ayaw mo ka problema na mga travelers kay muhatag ko sa inyo og mga information. Sa kuwala mga ka-travelers nga salamat lang kayo sa inyong mga likes, sa subscribe no. Mga buwak nga yung travelers mo niyo, nga tanggal lang yan mga ka-travelers no. Buwak na kayo na wala unod, pero importante mga ka-travelers nga makahatag ko sa inyo og information. Mula mga ka-travelers, kaya trikod ka-travelers, mura mangudog ka ng atay mga cellphone, murag mga hulog. So ako lang yung famous lang samtang okay pa ang dagan sa iyang video. Ato travelers. Kanin ko sang dinki na jujitsu na kore dami wa na dami大体な身長に対して身長に 0.9 かけるかな、それが基礎体重だ。それが基準体重になるのが一番いい。こう腹が出て太るすぎたら電気はえらい気できる。高温が続かん。tambo ka dili pwede kay sakit kay imong tiyan. Pangit imong agi. だけどあんまり超えすぎたらいかん。 Dili ちょ pwede. っと電気をな溶接する人は細身の方がいい。 Payat gyud ang kinakailangan. Payat. な、まあ太いよりは細い方がいい。溶接は。 gordo dami, tambok dami na. Demo sa dami wa na. ダメだよ。あんまり超えすぎたらもうえらい。しゃがんだらえらいよ。腹使えるやろ。だから根気なしだよ。よくコラボレーションほどできんねん。仕事はえらい。 Kung gamay kayong mga bangag dili mo kasulod. Na kailangan payat yun eh. Uma. これまた女の子に言おうか。 Ay, mata ni aray ka to gino sa.
あんなもの聞いて俺は谷本さんベテラン谷本さんあなた何歳はあなた何歳67、67すごいわな元気67、 79ロコジュなんだ67元気谷本さん元気はいありがとうございますはい、また押してあげるよ。はいamo ka to travelers no ato na istorya si Tanimoto sang moto ang amo ang leader diri ang yarag yung istorya gyud nga magtuon niya magpaubos mamuto yang mga istorya gyud niya nga mas ganan mas nindot po daw ang kanang kamot pud sa babae kay pagaan pud mamoto yang gisgutan ganina niya dili pud mayo ng kanang dako kag tiyan kay sakit pud na siya sa lawas ba sakit inig pungko nimo ini kana wala na tong ma-record tong istorya niya nga mas maigi po daw nga babae nga welding kay mas gaan sila og kamot nya ingon siya nga kinakailangan lang yun nga mag practice gyud ensayo dili na importante nang sa imo daw kadugayon no sa imong kadugayon sa imong kadugay-dugay nga welding kadugayan mo hilas na daw ana mo to yung istorya nga siya dako ng ulo siya good 50 years na good siya nga sige og welding ay mo na nakana siya nga para saya dili daw importante ang pinakataas nga experience kay parehas na daw level na daw tanan mana iyang explanation no explain pud to niya nga explain siya sa kuha nga ang importante lang gid daw nga higugmaon nimo ang imong trabaho mao na to iyang mga istorya niya mag-practice nga limpyuhon og mayo imong trabaho limpyuhon og mayo mao to iyang mga travelers nga istorya niya na number 1 ako nga nakuha gid niya nga number 1 gid daw nga sa kung buhaton nyo nimo na magtuon ka number 1 na magpapayat ka kay pungko mong nimo gud sakit sa lawas basamot na diri gud ka travelers kay gagmay nga mga bangag sudlon gyud na nimo ba muna pinaka the best sa life sa tao nga nindot daw ng payat mingon siya kay nagpungko nimo na position sa pungko tanan nga mga position nga ihatag sa imong lawas nga mo welding ka mahatag yun mo mga ka-travelers. O daghan kay salamat kaninyo mga travelers. Salamat kayo sa inyong like, sa inyong subscribe. Salamat kayo. God bless. All glory to God. Ayaman isang spatter 9 na, grinder 9. Ano tatoy ba na? Spatter 9. Dakaran siguto kiri. Kiri na.電気をもっと合わせてもっと電気 wala yung mga spatter, wala yung grinder. Kinakailangan na kiri dito. Kiri no. Amma. Kiri na. Pati ba spatter pa eh. これは電気がオートランキンスパッターがいっぱい飛ぶ Amma. 電気がピタッと通ったスパッター飛ばない だから仕事kiri na. Yaman isang veteran jiu-jitsu. Anata nansay sigoto medyo na istato jiu-jitsu 18 nagsugod siya sa 18 yang edad mga ka-travelers please yaman isang anata katoy ba atarashi minkyo anata hanashi nagay katoy ba may sigoto minkyo 毎日勉強してます 1番2番毎日泣いてますだからお酒飲んだら泣いてます nay涙 dili daw mo inom og tubig no dili daw inom og mga beer may chimenichi minkyo na なっきょるうまいこときれいにできんき makuha ng mata so hajimete kanggay wa na 初めの時からずっと一緒毎日ステップアップちょびっとずつステップアップ だからmay chimenichi minkyo 毎日なっきょる masakit kid ang mata no 悔しいやろ yaman isang veterano na でも一つ上を思うやんほら自分ここやったらここをしたいけどできないほら勉強してここまで来たら次ここ思うやん次の山を思うやん Gusto ka kadugayan Iso yun, mataas ka kadugayan sama-sama practice ka
Minkyo, Maichi Menichi. 毎日ステップアップよ。 Nakara Maichi Menichi, nakara veteran man, veteran. Juto na veteran. Maichi Menichi, Minkyo. おお、勉強勉強。 Tama. Arigato na Yamane-san ano. Isang ima yung Jogonin isa to Jiwache. Sugod sa 18 ng edad, 18 years old. Ima. 18からずーっと今63、 Karon 63 na siya. 45年。 Kita na katuig nga nag-wilder siya. So, veteran. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.